May lakay ada tawag mo. Data. Ay, di lakay Robert man. Oh, hello. Tadta? Ay, niya Russell, rabiin sa matanan. Inya pulutan. Birthday. Ay, so birthday na gayam tadta. Ang ko, mga birthday na gayam tadta. Agray, pakadak lang ka ni Konya. Pakadak lang ka ni bakit? Oh, mga problem siya, balat ko. Okay, sige. Bakit kwagayan birthday ni Kwang? Uwan nangag ko. Dimpay lang imbaga nga hangkang amapan. Awan ti rumrumwar rabii. Period. Rumor ka idikalman. Hello? Oh, auntie. Aywan gayam, kumusta jay kwa? Di ba jay adati kwa? Ada jay in-order ko nga bag? O jay kwa, jay MP course, santo jay... Ano yun, jay Louis Vuitton? Maga po. Ay, awan pa'y, maga po pa'y lang France. Kuha ko man. Mabalin nga pan-deliver no bigat? On? Tapos, di ba may sanga sagaysa, may sanga MK, kan may sanga LV, jay Louis Vuitton. Ngam ko gaya mabalin nga dua am jay ko, basta ag sabali nga ko sabali nga design jay Louis Vuitton dua. Tapno ag Paris kasla terno ngay. Tapno terno ak daytoy kwa. Daytoy kiday ken mood swing ni bakat ko. Nabigatan nga rod niya. At i-deliver yun to dito balay. Mabaling. Okay, salamat. Thank you. Kanya nga bandi At tinorder ko nga bag nga excited ko di Mother's Day ng naladaw. So nga kunak nga ko, kunak nga total Mother's Day every day di ginmatanga kon di bag. Para kanya? Wow, nag-sweet na tayo. Pre Kapaitan mo nga yung bagay di tatay. Kunak na mo ako. Na kunak na surprise ko na. Hamamat gamin nga yung bagay di tatay. Ni, mapangkag inom. Di ba apangkag tata? Hanon oray ko. Itag mo dahi ito yung birthday o. Kung dadwar ka ada pa sa ating glass. Nagabi dahi ito yung Japan surplus. Agunan, bye-bye amon nga ko, bye-bye amon nga enjoy da, bye-bye amon nga adak dito nga naliday. Dito yak lang balay. Ito yak. Ne, gaming kan mapangkan ni pasalubong mo dahi ta basta adag bag ko no bigas. Ang kana. Sigurado ka? Wen ingkan. Awan babawi. Wen ingkan. Awan ugong ungat. Wen uray basta ti importante no mapangkaijay. No ag inom kayo hanggang agaw awid inga na maibus di arak. Ingkan alam daytoy ada pa iti one case nga Red Horse ijay bodega. Kanhang kamanen nga mga babain ijay Di kasta nga agpulutan. Han nga karapas pas ka nga agpulpulutan. Siyempre ipadam ag inom, agpulutan han nga kasla nga puro pulutan. Baka damdama arami demanen nga siga jay pulutan. Kasla ka nga mangan. Hanggan. Dayta shot glass nga dayta imported dayta. Han mo nga pukpukawan iawid mo. Singarot kitang kanto damdama. Wen kan anya orasan ba? Mga alas 11. Oy, sige. Sige. Sige, harap niya. Bakit? Thank you, Ay nga nagbayad din, niya orasan. 11:30. Tawag ako. Oy, kumusta? Pasensya ata ni video. Nagkwadya mo to. Tor, ayaw gre. Yung tawag ni Bakit. Hello, Bakit. Hello, Lakay. Ni Bakit niya? Kasangsang anak pa lang ang simrat jebal. Kasangsangkot ko lang. Ang subliak na dagusin. Muhaang kapay nga agrobuat tata, dita ka na lang hanggang agaw awin. Hanggang agras rasundara sa kanteksam ni Auntie Aida Rebag. Deliver na no bigat.